Pwede ba ipaubos na ito atong kinabuhi? Sa pipila ka minuto? Pwede ba muluhod ta diha sa ato ang mga lingkuranan? Samtang ipaubos na ito atong kinabuhi, Lord, forgive me. Doon ako'y mga kapakyasan. Dili ko perfect. Na ako'y mga kasalanan. Na ako'y mga pagkulang. And Lord, forgive me. Hallelujah. Samtang mag-aawit na nga song. Let us sing this song prayerfully. Hallelujah, as we bow our knees before our God, our Creator. Let us humble ourselves before God. Hallelujah. Ipaubos imong kinabuhi karong kagabion. Ang Dios wala siya mangandoy mangitas mga Kristohanon nga mapahitason ang iyang gipangita mga katawhan nga anda magpaubos diha kaniya. Hallelujah. Oh, glory to the name of the Lord. Forgive us, Lord. Pasaylua kami, Lord God, karong kagabion. Hallelujah. Oh, glory to the name of Jesus. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Oh, blessed be your name, oh God. Forgive us, Lord, sa among mga kapakyasan. Pasaylua kami, O Diyos, sa among mga kapakyasan diha kamo kanimo. Our sin of falsehood, our sin of spiritual adultery, our sin of prayerlessness, our sin of worldliness, and our unfruitful service, and our rebellion. Forgive us, Lord God, tonight. Hallelujah. Pasaylua kami, Lord, karong kagabion. Kabalo ka, Lord, dili kami perfect. Kaming tanan, Lord, nakasala sa imong atubangan. Ang imong mga puno nagakanayon, for all have seen and come short to the glory of God. Apan salamat sa imong grasya, imo kaming giluwas, Lord. Dili kami angayan tungod sa among mga kasalanan. Apan salamat sa imong grasya, imo kaming giluwas, O God. And Lord, continue to forgive us, O God, tonight. Hallelujah. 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 Salamat, Lord, sa imong pagpasayno kanamo karong kagabion. Oh, glory. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Glory to the name of the Lord. Diba tungod kay takus ka pasalamatan. Manidugtang tanan mga kaigsunan. Samtang balikon na to kini nga koros. Awito na to kini uban sa pagkamay ng puon diha sa atubangan sa Dios. Hallelujah. Awito na to ni pag-usap kini nga koros. Kitang tanan, open out your mouth. Hallelujah nga to mga ngapil. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh Dios, pasahin ako. Hallelujah. Sa akong paghuman
kalimutan. Ihalad ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit. Magdadai ko magasimba. Tungod kay tapos ka, tapos ka. Tapos ka, pasalamat ka. Hallelujah, let us praise the Lord. Hallelujah. Oh, glory to the name of the Lord. Oh, tapos kang pasalamatan, Ginoo. We give you glory. Oh, We give you praise. Panginoong Diyos, masayo ang kami, Ginoo. Magalulang ang kasing-kasing ng kanimo, Diyos. Inubanan sa pagpaubos, inubanan sa pagkasaylo ng kanimo, Ginoo. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, simbahon ka. Simbahon ka, Ginoo.
acknowledge your presence, O God, tonight. Lord, thank you in your presence. You are